Luto na po tani! Ipanihapo na po! Kapuya, bigyan na buhay sa asawa, oy. Sus, ipaino pa lamang, ay neighbor gayon. Luto tani. Oh, may pang paliya, pertinda ko ah. Kung sa kumbana, sus, pertingga maya. Marag itoy. Ay, may ning gulay-gulay ta. Ay, liwas sa Pasko New Year, di na ta sa kikaw, gilngig, matikaon kay, lisod kay ning may blood ta. Kumbana na ko, kumbana na ko, gawag kikaon, gawag na ron, titiban ko ning kilid na ron. Ni, kinabuhi sa asawa. Kay di po ta magluto, kung di po ta kabalo maluto, biyaha matas bana, ilisa matag ikaduha. Lagi na ron, karong tuiga ko no, delikado ka din tuiga ko no ron, kay mital-mital ox-ox ko no, kaning buwan ko ng tuig sa magbuwag. Sugot ka na eh. Yung uban nila eh. Kay mayroon din sila sa taon. Sus, di dyan, kabalong takang-takang nga ni asawa. Lahat, tabangin kita natin, basi ng kanan na lang, imuhang nagkanan lang. Iting paita. Imuha ka ng ubras balay. Luto, kaon, laba. Pagkagabi, labahan pukas bana. Kapagkita nyo noon. Sus, muna yung makaingon ko ba nga, if I know pa lamang, ay never gayon. Sus, paita na kong bana. Ang uban din, nagpadakor sa lawas, tingol, nabuhala. Lap, wala nga din ang lago. Ang mugasan ba, magluto kong sudan. Gulay-gulay sa karon. Kaya ibisay, wala to, nahutan man tag-bitis, February 26, utan sa ko. Lap, utan ko nila ba, gasi na kapag-utan ko. Kita, di mapuslan. Padakos lawas. May rasolte. Lap. Sabuhan na noon. May raman siya sa akuan. Oy! Ugason diha ba? Kabami ko! Sala, minuom. Sige mo nagnoom. Kabungo nilo, padakos lawas. Nabukas ako eh. Sala, minuom. Sige mo nilang gigs ko ha. Pagkakit ka niyo bro, balay, di ka ako ratagan. Kapoy makita na magabi, ta, katulog ko na ta. Pagkawon nyo ta. Katapos balay, tabangin ka rin sa obrahon. Salan. Para mo ka, obra ko ba buhugas? Ako rin yata yung saling di ko ratagan. Saan ko? Robot ko di balay, ako na ng obra ko sa balay. Nabukas. Oh, rotoan, tapos sa tabangin ko di balay. Katapta ng buwan mo, kinang karni eh. Uli suka na to! Ay, sige, grabe-grabe, may dita na to!